Buhol unya ningadto mi og tertiary kay kanigon tertiary sa kagamay pa nako elementary ko leksyon naman gini gyud nya wala man jud ko kakita og personal aning tertiary na senior na malang ko mauna nga nagdali-dali gid mig adto sa Bohol mientras tanto nga ako nga tuhod ligon pa sus pag abot nako ang tertiary di ay usa namang gagmay pa sa singan aning kumo sa bata sus unya ang ilahang mata siga kayo mag-aktiba mauto nga nya di pud pwede nga maglangas kinahanglan jud nga mag silent ra gyud mo dito sinya-sinyas na sila natug sila silang balay-balay kay kini di ay tertiary og maadlaw mao din ni ilang tingkatog unya kun magabi maoy ilang ipangitag ilang pagkaon mauna nga kun moadto gani hinay gyud kaayo mag-slowly gyud di pwede maglangas ginadili ang paglangas bawal ang maglangas kay di sila makatug mas stress ni sila manglayas so na nagtugtog lang siya o gamay kaayog buka ang iyang mata na mauni nga sus basta yung gagmayag yun abi man ako ning tertiary og mura siya gidaman ko ani unsay nga aning ganyan ka naman na natug siya nindot kayo siya posisyon tang gagmayag gid ay gyud na ang iyang mga kamot o iyang mga tiil maayo pagkayong pagkagakos gyud sa sanga sa kahoy nga gamay sad nga sanga sa kahoy wala mao ni among pag-abot dire sa Chocolate Hills nani din hidapita karon pa pud ko po nakaanhi og Chocolate Hills sukat ko na bata mao di ay ni dinhi ang Chocolate Hills sagka na paingon ngadto sa dakong bungtod dumoy kaini nga bungtod gyud nya daghan kayong nananaw nga tuba nya naay dag-ong nga bangga jud kayo nga dag-ong pero sige lang jud medyo kat gyud bisan og nagdag-om na